magabutas. Man nagasunog ko ka ng dagka ng ano ba? Ang ay. Oh, sige nga trabaho magbutas yo kay pagkaon mo natin. Nagsaraw mo ganito. Ha? So dito wala man may bak. Magabante. Paano hapit na magtulog kasi mana na. Magabadilo to magpaganda dyan. Hindi ka na ito. Balik. So kani siya. Dili na manigikan. Ato ba? Human ninyo ani, kanang unsa ninyo ginakuha nga mga tuwan. Ang mugawa sa ni dinhi. Yang strategy. Alas. Oh, yeah. Ano din storage. Unsa ninyo ani ka ugalingon og naamoy mga ah nagapagadian ang kagiyaan ni. Oh. Mao ni ang barangay Dilod. Matod pa sa nagkahinabi nga minero diri ang maong area usa kini katitulado sa pamilyang Antikina. Upat sa siyam ka managsuon ang adunay tunnel ug nanag-iya o nagkaugalingon pagpinance niini. Matud pa sa pagkikinabi sa team, nagsugod kining maong pagmina diri sa Dilo dungan-dungan lang kini sa Likabang. Paglingkod sa maong administrasyon ni paglinawan giingon nga aduna lamang unom ka mga tunnel ang aktibo. Apan sa nakita sa team, sobra pa kini sa unom ka tunnel hinuon gibana nga moabot kini sa 30 ka tunnel sumala sa nakita niini nga mga balay o ginabwa nga mga bato. Adunay kaugalingong mga bulmilan ang matag tunnel niini ug adunay mga tiling pan nga mabaw ug mag-awas kini. Diretso mismo sa creek nga anaa mismo sa sulod ug ubos nga bahing minahan, mas dali ang epekto sa panglawas tungod sa gigamit na mercury nga chemical. Kay matod pa ni gamit man sila sumala sa nakaistorya sa team sa aktual nga ball mill, dali ang pagcontaminate sa tubig. Sa creek, usapa nga anaa sa ubos ug kini nga creek usapa-sapa mutagos na kini ngadto sa dakong suba ang Gitran River. Adunay mga pamilya nga naa mismo nagpuyo sulod sa area sa minahan. Gani panahon sa pagsubay sa team, anaa uban ang ilang gagmayng anak nga nagpaning-paning sa maong creek. Matod pa ang tubig medyo katul-katol na kini. Usab nakita nga posible usab nga mahugno ang kalsada tungod sa gihimong tunnel sa ubos nga bahin. Sa nakita sa team ang mga payag adunay mga tunnel og posibleng mauna usab ang ilang puy-anan.